Sa akong pagbiyahe padulong sa Bohol, wala gid ko magdahom nga ngun ani kanindot ang akong masinati. Pag abot pa lang nako dito, doon na nag-abi-abi nako bisag dili kaila nimo mga tao no, ang taga Bohol. Simple ra ang ilang pagdawat pero tinuod og gikan sa kasing-kasing. Naghatag sila og pagkaon og nagtagay po sila og beer nya sa akong pagpasalamat ani kuha po kog usa ka book red horse nya ako po silang gitagaya no sa usa ka beer nga akong gidalit nila. Daghan na kay minahimong istorya tawa ug ang Pandanon Bohol perfect jud kaayo no, kanang gikan ka sa biyahe kanang pangbakasyon jud siya nga lugar ba. Akong napil nga ang taga dito, ang mga tao dito sa Pandanon Bohol, ana gyud ay kung ang mga tao buotan og upin, dali ra magdaan ang atong paminaw bitaw. So samtang nag-istorya mi, nakita gyud nako kung unsa kanindot ang isla sa Bohol. Ang ilang balas puwerteng pinuha kaayo, murag pulbos. Ang dagat nila klaro kaayo, grabe katinaw, no? Presko ang hangin, hilom ang palibot, ug makaparelax jud ka sa imong unahuna. Sa akong nasinati guys, dili lang ang lugar ang nindot, kundi labi na ang mga batasan sa tao. Kay kada istorya nimo nya istorya pud sila, napil jud nimo nga welcome kaayo ka sa ilang lugar. Yun ana sila kanindot mabiabi. Mao nga kasagaran aduna gyud mga foreigners nga moadto dito sagaran mga Koreana. Doon ako'y nakitaan nga mga Amerikana pero dili kay daghan, mostly mga Koreana gyud ang mas daghan nga misuroy sa Pandanon Bohol. Na nga dili lang ganahan ka mobalik ditong lugar kay nindot sa view, nindot ka sa tan-awon, makarelax ka, kundili ang mga kinaiya sa mga tao ganahan yun mo balik-balikon. So kay nga naman guys, the moment nga naana ka sa Bohol, the moment nga mukuni ka nila, imong yung mapil nga ang pagbiyahe di ay dili lang ang pagkuha sa mga litrato or pag-video sa mga lugar parang imong ipakita. At the same time, ang imong mabati ditong dapita, imong mapil ang kalipay. Kaya sa panahon unya og mobalik ka sa inyo ha, like ako taga Cebu, mobalik ko sa mua, I'm sure nga ang akong una-unaon ang nindot yung mga batasan o ang kaniyas ng mga taga Bohol. Na ako personally gyud miingon, kung mangita mo og lugar nga makapahulay sa lawas ug gunahuna ug makapabusog sa kasing-kasing, ang Bohol gyud maoy adtoa. Labi na diha sa Pandanon, usa sa isla sa Bohol nga sakop sa Jitapi. Dili lang nimo makita ang katahom, imo pud mabati. So gawas pa na guys, barato pa kayo mga pagkaon dito no. Kung ganahan ka mukaon, dili gyud ka makahadlok sa presyo. Daghan kayong lami nga mapilian nga dili makabustot sa bulsa. So mao jud na siya tinuod. So unsay gidugayan ninyo, bisitahin na ang maong dapit. Salamat.